DXDC Radyoman Report. Hugot nga gibarugan sa Davao City Police Office kon DCPO nga lehitimo ang gilusad nga operasyon batok kang Bragas rape slay suspect Jimmy Lobiano. Gibutyag ni Police Colonel Alberto Lupas, DCPO City Director ug SITG Bragas Head, normal nga depensahan sa kabanay sa suspect kinsa nisukol patay sa mga otoridad. Apan ang kapulisan gipanalit na lang usabang ilang mga kinabuhi atol sa peligro. Napatay kini sa mga personahe sa Kalinan Police Station atol sa pagsilbi sa warrant of arrest sa kasong lugos sa pag-umangko ni ining adunay mental disorder. Pabuhan niya nga ito ang kapulisan. So, automatic, depende na nga ito ang dipinsahan nila ang ilang kaugalingon. O yan, normal lang man sa pamilya na mag-iun anak. That is always normal na mudipinsa git sila tanong ko. Pero, kung sa may sulti nila, basta ang amo, we will stick to that is a legitimate operation. Considering the fact na nasa standing warrant, amo isang dakpon. Kahit ano pa mangyari. Abli usab ang kapulisan sa Davao kung adunay investigasyon ang Commission on Human Rights tungod ginahimo lang usab nila ang ilang trabaho sa kapulisan ug wala matud pa sila'y ginatago. Gikan dinhi sa Davao City Police Office kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.